Hello guys! Welcome back sa laing lingaw o exciting nga vlog. Karon kuyugan mi ninyo padulong sa Match Point Badminton Court. Ready na mo? Ako? Murag ready na pero basin mahutdan dayon og hangin. Guys, super excited mi karon kay dugay-dugay na sad nga wa mi kaduwa og badminton. Murag makulbaan man gani ko gamay pero laban lang. Kailangan jud nato ni para sa healthy lifestyle, di ba? Ayay, basin ugma maglisod kog lakaw ani. Naabot na ta. Dali manulod ta para makasugod tag apas sa shuttlecock. Murag bugat na akong racket da. Pero hala, wa pa ko kainom sa akong supplements kanina. Before ta magduwa, inom sa tawag 8 enhances spirulina o 8 protects para sure nga do na tay energy o protection sa atong lawas. Guys, did you know na ang 8 enhances spirulina kay tabang sa pagpahatag og kusog og endurance? Ang spirulina kay usa ka superfood nga puno sa protein, vitamins ug minerals nga makatabang sa pagpalig-on sa atong immune system ug paghatag og sustained energy. Ang 8 Protects, on the other hand, kay formulated gamit ang berries nga rich in antioxidants. Tabang ni siya sa pagpanalipod sa atong cells gikan sa free radicals, makatabang sa heart health ug makapaboost sa immune system. Perfect kaayo ni kung gusto ninyong magpabiling aktibo ug healthy. So ready na ba ta guys? Let the game begin! Ang badminton usa ka dula nga makahatag og daghang benepisyo sa lawas ug pang-isip. Una, kini usa ka maayo nga full body workout nga magpalig-on sa imong kasing-kasing, baga ug makalamnan, samtang makatabang sa pagpugong sa timbang. Ikaduha, ang badminton magpalig-on sa coordination ug reflexes tungod sa paspas nga mga lihok. Makatabang usab kini sa pag-reduce sa stress pinaagi sa pagpagawa sa endorphins nga magpa-improve sa imong mood. Ang badminton usa-usab ka social sport nga napalig-on sa teamwork o relasyon. Sa regular na pagdula, makatabang kini sa pagpugong sa chronic diseases sama sa heart disease o diabetes. Sa kinatibuk-an, ang badminton usa ka epektibong pamaagi aron magpabiling himsog, aktibo ug mental nga alerto. Pahuway sa takadali kay magtimpla ta sa atong 8 amazing purple juice with berries. Lami kaayo ni guys. Aside sa refreshing, daghan kaayo nig health benefits kay puno sa antioxidants ug vitamins para mas energized ta sa dula. Mas lami pa jud ni kung bugnaw or butangan og ice. Ang purple corn kay usa sa pinaka-rich sources sa anthocyanins, usa ka klase sa antioxidant na makatabang sa pagpakusog sa atong immune system, pag-improve sa blood circulation, ug pagpanalipod sa heart health. Makatabang sad kini sa pagpakusog sa atong kusog ug pagpaminos sa inflammation. Guys, di jud lalim pero lingaw kaayo oy. Ganina murag nagduha-duha jud ko kung makascore ba ko. Pero kakita man jud mo na nisulod akong mga smashes no. Hala siya. Pero laban lang. Kung gusto mo magpabiling active ug healthy, sulayisan ninyo ang badminton. Lingaw kaayo ug makabanding pa. Grabe, super enjoy kaayo ang dula. Murag gikwaan kog 5 ka tuig sa akong kinabuhi ani sa kakapoy. Ay, nako. Daghang katawa, singot ug syempre, good vibes lang. Salamat sa pag-uban, guys. Ayaw kalimot pag-like, share ug subscribe para sa daghan pang lingaw nga adventures. Kita-kit sa sunod nga vlog. Bye. Lami magpasingot oy. Okay kayo.